Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa ka ninyo. Ning santos nga misa atong pangayoon sa Dios, ang kalampusan ning katuyuan, pagpadayag diha na sa atuang nga pagpangayo ug panabang aron sa kasulbaran ning panghitabo nato sa katilingban. Ang panabang sa balang espiritu nga magbagiya kanatong tanan o mag-andam usab kanato diha sa pagdawat sa Ginoo. Ug diha na usab diha sa ato ang paghihiusa sa katilingban sa tibok Pilipinas karon. Mihimo kita ning pagpadayag sa panawagan sa tong mahal nga obispo, human niini dunay pagpadayag diha sa kadalanan diha sa usa ka katuyuan, transparency and accountability. Aron nga mahimo kita nga angayan ug andam nga magsaulog ning santos nga misa, una ato hinulsulan ang ato ang mga sala. Busa kamo usab kinahanglan mag-andam kanunay kay moabot ang anak sa tao sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Andam na ba ang tanan? Andam na ba nga mag-usab sa kaugalingon? Nini itong pagpaabot sa Ginoo ning iyang ikaduhang nga pagbalik. Mao ang tema sa atong Ebanghelyo karon. Sama sa nahitabo sa panahon ni Noah, mausab ang mahitabo dinhi ordinaryo nga adlaw, mubalik siya busa andam dapat ang kaugalingon. Ug diha sa ikaduhang pagbasa, mao ang pag-andam sa itong kaugalingon, tambag ni San Pablo, magbinuutan, dili diha sa punay nga pagkaon ug pag-inom. Uban sa akong mga kaparian, akong mga igsoon nga mga kaparian, nga nag-uban nato sa misa karon sa ngalan sa tuang obispo, mingon ta ko uban sa akong mga kaparian, feeling nako obispo sad. Uban si Bishop Ver nga maoy atuang atong amahan sa diocese nga may nagtawag ka nato nga himuon nato ning atuang activity karon. Kini nga mao nga activity maong tubag usab ko to i-connect diha sa atuang nga una nga Adbento, Domingo nga Adbento, mao ang pag-andam sa kaugalingon. Pag-andam nga kita mudawat nga duna pay pwede nga mausab sa itong kinabuhi, di ta mawad-an sa paglaom. Nasayod ba ang tanan nga kita kabahin ining dakong problema karon? Transparency and accountability. Ngano ang atong mga igsuon, mao'y nasintro niini karon nga nangalagad nga atong gipili ug atong gisaway karon tungod sa korupsyon, tungod kay ako, kamo, kita, midawat og kwarta panahon sa eleksyon. Asa man sila mangita og kwarta, diha ba sa ilaang kagulihong bulsa o panginabuhian? No way. Mao nga kinahanglan manguha gyud ghost projects kay ganganga ang katawhang Pilipino nangita og kwarta. Kita. Busa diha sa atong paglakaw niining kadalanan, atong isilsil sa atong kasing-kasing, kita usab hinungdan ug andam nga mabag-o. By the year 2028, no more for receiving money during election. Hinaot pa unta. Busa niini, allow me to read this pastoral letter of the bishop nga magdala nato pang malandong dili lang kaninyo, dili lang sa gobyerno, kundi lakip na ang simbahan. To our priests, religious, government officials, lay leaders, and the lay faithful of the Diocese of Dipolog, what does the Lord require of you but to do justice, to love kindness,
and to walk humbly with your God. Micah chapter 6 verse 8. These ancient words remain ever new for us in the Diocese of Dipolog and throughout our beloved Philippines. This time, we face the painful scandal of corruption, most recently exposed in the allegations of misused public funds within government institutions. These events wound our nation, erode public trust, and harm especially the poor who suffer first and suffer most from the betrayal of entrusted resources. Guided by the wisdom of the Second Vatican Council, we are reminded the Church has the duty of scrutinizing the signs of the times and interpreting them in the light of the gospel. We must understand the world in which we live, its longings, and its often dramatic characteristics. Gaudium et Spes, paragraph 4. With this mandate, we are to confront the present situation with clarity, courage, and Christian hope. To the government leaders, public office is a sacred trust. The Church as a people of God look to you not only for competence, but for integrity. Corruption, whether through embezzlement, diversion of public funds, nepotistic contracts, or intentional neglect, destroys the moral foundation of governance. I beseech you, serve with transparency and accountability in the handling of all public resources. Protect taxpayer money as you would protect the welfare of your own family and community. Reject all forms of dishonesty and resist the pressure of systemic corruption. Be leaders whose moral ascendancy inspires trust and confidence among the citizenry. For us church leaders and the lay faithful working the church, we too must examine ourselves. As pastors, religious and lay servants, we are called to be light and salt in society. Our witness is credible only when our lives reflect honesty, simplicity, and humility. And may I add, kami bang mga pari, sa panahon nga mudunit kamo kanamo, amo bang irimit sa opisina o taguan sa mong bulsa? Mohatag ba kami kaninyo og resibo? Nga ang resibo mao lamang ang ma-account sa opisina, kay kundili corruption paingon sa mong bulsa. Ang mga proyekto ba nga mong gihimo with transparency, kay we are also accountable to you. Sa mga workers sa opisina, sa mga parokya, muisyo ba kamong resibo kung dunay maghatag og donation or that money goes to your pockets? Sa panahon nga muhatag kamong mga baptismal certificate, nga gipirmahan na sa pari daan daghan nga mga papel, inyo habang giisuhan og certificate of resibo o the money goes to your pockets. Sa mga collectors sa simbahan, dili ba nga dunay mga panahon nga sa pagkolekta dili ibutang ang kwarta sa box, duna pay gikumkum sa mga sibot kay balikan unya? Is it not corruption? Sa mga acolytes nga usahay matintal pagkuha diha sa mga halaran, is it not corruption? Busa kitang tanan di ay kabahin niini andam nga mag-usab sa kaugalingon. Sa mga kaparian, sa amuang nga mga stipends, sa amuang mga halad, 50% tinuod ba nga girimit na mo sa opisina sa diocese? O kaha wala, is it not corruption?
Kini dala nga pagpamalandong, ako lang ni, way labot sa pastoral letter, ako lang gidagdag. I implore you, and may I continue, avoid the temptation of using church influence for personal gain or complicity in societal wrongs. Ensure transparency in parish finances and diocesan operations to model ethical stewardship. Form consciences through catechesis, BECs, and examples teaching the intrinsic evil of corruption. Never remain silent when truth and justice are at stake in public life. We cannot preach against corruption while tolerating it in our own circles. To the men and women in uniform, military, police, and all uniform personnel are entrusted with special moral responsibility to protect life, uphold the law, and defend the common good. A corruption in law enforcement breeds fear, injustice, and hopelessness, particularly when investigations into misused funds are compromised. I plead you, stand firm in righteousness, even when pressured by corruption around you. Honor your oath with integrity, pursuing proofs into financial misconduct without bias. Ensure that justice is applied without bribery, intimidation, or favoritism in cases of public fund abuse. Be agents of peace, not instruments of abuse or cover-up. Lead us as one diocese united with other dioceses throughout the country, praying for moral renewal. Let us ask the Lord to strengthen the Philippines, our land, our people, and our leaders against the scourge of corruption. Let us work together to ensure transparent processes, accountable leadership, and good governance where corruption faces just legal consequences, holding the guilty accountable through the due process and imprisonment under the rule of law, while protecting virtuous leaders who serve the people with dedication. Finally, I invite you to join peacefully the rally scheduled today, November 30. This rally starts with this Eucharistic celebration today at 4 p.m. here inside our cathedral and a march around the city. There will be a short program after the march will be held at St. Vincent's College main campus. The program ends at 7 p.m. or before it. Please bring your own provisions. Let this gathering be a moment of solidarity, not confrontation. Unity, not division. A witness to the love and hope we hold for our country. To symbolize this love and hope, I encourage you to wear white on this gathering. May Our Lady of the Most Holy Rosary, our patron, intercede for us always. Benedicam Dominum Semper, Severo Sicaer Marididi, signed Bishop of Dipolog. Andam na ba ang tanan? Andam na ba nga mag-usab sa kagalingon ug sa katilingban? Then mabungahon ang atong Domingo, unang Domingo sa Adbento. Palihog sa pagtindog.